Na kay dugo, no? Naa. Dugong? Pinoy. Mura ka na dugong foreigner? Wala. Sure ka? Wala kay dugong foreigner? Murag anak foreigner ni, no? Tubag mo. Igsuon ni mo, murag ka primo. Wala ka ba lang foreigner ka? British ug Spanish. Ah, okay. Si kinsa man, asang side? Mama. Imong papa di ay, Pinoy ra. Ah. Tapos kanino mo imo igsuon? Dili na. Ha? Manghod ko niya. Pila na imong edad? 15 na. Taga diri mga area. Dili. Taga Spain. Oh. Oh. Sure? Oh, yes. Of course. Pare imong papa? Oh. Ha? Adopted. Mo ni lambing ra sa atong magsuon no kana mura og bikilay, sumbagay, na at least dili magkumutay og buhok, no. Oh. Pila mo magsuon? Dua. Nang kamuron duwa ani mo duwa. Oh. Mayoron. Mayoron. Nakiti mong pangasaban sa imong ginikanan. Oh. Lagsa. Permitted ka nga mag-are-areos? Nga namang Ganahan. era ra sa side. Ganahan man ko. Okay ra nimong are-areos imong magulang? Magnet man na. Kaning idara na ni mga uyab-uyab ron? Na. Pila ka buok? Umbot pila na. Ha, pila? Tulo na imong uyab. Oh. Nakabalos mama ni. Walo. Kaning naung ano mo mature ta mas labaw pas tulo. Gali. Sakto. Kaya mayo ron. Maayo. Masyada kong daghan. Mutuo ka nang mingon ka nga the more the merrier. Oh, kay para dagan og experience. Ah, okay. Di nga. Yeah, kada experience sa unsay matudlo na nimo. Para magpundo kag usa ka bayira. So samtang bata padaghan na. Oh, padaganon na. Kano sa kampundo? Mga 18 na. Wala matured na imong pangunauna. Mutuo ka matured na ng mga 18. Ay nay uban dili ka ng mga wanggol. Mensahe nimo sa mga kauyaban. Amping muntanan, mora to. Salamat gi amping. Good luck. Sige, salamat. Ato mo lambing imong magulang. Oh, mumukbok. Mura na yung lambing sa imo ha? Dili. Dili. Ig sumbagay. Mayo ron? Dili. O, mensahe nimo manong nimo. Ay, isang tawag nimo niya. Adong. Dong. Jenner bang ganyan tinod Oh, pangalan? Nard. Pagbag-o na. Or di ba, pwede ka na ako.